Ang matag tawo adunay mga laraw sa kinabuhi. Adunay mga pangandoy sa kinabuhi. Adunay mga tinguha sa matag usa ka kinabuhi. Apan igsuon usahay ang mga laraw sa tao, dili gayud kini mulungtad. Usahay igsuon ang mga laraw sa tao, mao gayud ang magpahamak sa ilang kinabuhi. Apan atong hinumduman igsuon, kung aduna kitay mga laraw sa atong kinabuhi, kung aduna kitay mga pangandoy sa atong kinabuhi, ato gayud kanang iampo kanunay ngadto sa Ginoo. Kinahanglan igsuon nga ang Ginoo masayod gayud sa tanan nato nga pagabuhaton. Tungod kay atong hinumduman nga adunay dakong tuyo ang Ginoo sa atong kinabuhi. Ang laraw sa Ginoo igsuon mulungtad gayud. Ang laraw sa Ginoo igsuon wala gayud kini katapusan. Adunay maayo nga laraw ang Ginoo sa atong kinabuhi igsuon. Adunay maayo nga tuyo ang Ginoo sa matag usa kanato. Salmo 33 versikulo 11. Apan mulungtad hangtod sa kahangturan ang mga laraw sa Ginoo, og magpadayon sa walay katapusan ang iyang mga tuyo. Ang mga tuyo sa Ginoo sa atong kinabuhi igsuon magpadayon gayud kini sa walay katapusan, og dili gayud kana mapakyas igsuon. Ang Ginoo adunay maayong plano sa matag usa kanato. Busa igsuon salig ug ampo kanunay ngadto sa Ginoo, aron mahimong magmalampuson ang tanan nimo nga mga pangandoy, ang tanan nimo nga mga laraw, mga tuyo sa imong kinabuhi. Amen. God bless sa tanan.